Hello mga idol, good afternoon. Welcome back to my channel, Charles Motovlog. Magkuha ko og sticker nga akong gipahimo, no. So sa previous na ko nga video mga idol nga nangita ko og tig layout og mga sticker. Mission failed ko ato mga idol, so mao to akong gi-caption. Since sirado ang mga shop sa Cebu City nga mo layout og sticker, so may na lang gani mga idol, no, nakakita ko sa online nga pwede ra siya mo layout og sticker. So mo to nagka-contact mi niya, and then for pila ka adlaw nga pag conversation na mo or pag istorya about sa layout. So finally mga idol, no, nahuman na gyud ang ako ang sticker nga gipahimo. So excited ako nga kuha na ang ako ang sticker nga gipahimo mga idol, no. Mao ni akong adtuon ron sa may Mandawi area. Atong bisitaon ilang shop. At the same time, kuhaan sa nako akong sticker nga ipahimo sa ilahan, no. So sa wala pa dahil ka-subscribe sa akong channel mga idol, please subscribe my YouTube channel, Charles Motovlog. And then so ako ibutang sa description mga idol ang ilahang link sa ilang Facebook page. Muli out sa dahil sila mga idol, no, og t-shirts, stickers, o uban pa. Di ko sure kung makalayout ba sila og tarpaulin, but mo na ito ipangutana mga idol ron. So padung ta dito mga idol para kuhaan na nato ang atong gipahimo mga sticker. Oh no! Pistia, ay! Pastilan. Kaya tas slide ay. Slide ay. Ga-premiera na ganito. Visit. Ay. Ambot lang. Kaya ta. Slide ay. Lagi atay ay. Tiga. Oh my God. Wow. First nga simplang na po mga idol. Slide sa dato eh. Yawa. Yate. Ay nako. First time na ko nga simplang yun mga idol sa Suzuki nga parking area. Padulhog. Grabe eh. Wajog ko na simplang mga idol bisag sa since gigamit ako ng Sniper 150. Karon ba yun, first time pa dyan ako mga idol nga nasimplang ko. Pero thanks God na lang. Wala ko naon sa nag-easy lang gamay ako ang karsunis. Feel na ko nasambad akong tuhod. Bad trip. First time, my God, sakit eh.
Sakita sa kong tuhod mga idol eh. Anyway, so padong na ta dito mga idol, magkuha na ta sa atong sticker. Need na ko ipacheck ako ang motor mga idol. If na ba siya damage or what. Ipahito ni siya mga idol sa ako ang gihimo nga video pag last na ko since na mission failed to ato mga idol. Kay wata ka pa layout o sticker ato ang first sa atong first nga video. So this is part 2 mga idol, which is nakakita na ta na natay bago nga sticker. Dool na ta mga idol sa atong kuhaan nag sticker. So ang iyang giingon niya sa ato ang mga idol, atbang ra daw sila sa Toyota Mandawi North. So na atbang ana ilahang shop mga idol. So tan-aw na to kung katultul ba to. Atbang sa Toyota Mandawi. Dere doon na ilang shop mga idol. Atbang dere siguro Goodyear ato sa ias mga idol na kung asa il shop dapit kay murag ako nakitaan. Thank you, sir. Thank you. Sige, sir. So, that's it mga idol. Nakuha na nato ang bago nga sticker. So pwede na ta kahatag og sticker sa ato mga subscriber. Yehey! Dili na ako tapos ang mga idol. Nakuha na ako ang sticker. So pwede na ta kahatag sa ato mga subscriber og sticker mga idol. So thanks for watching this short content mga idol. More rides to come. Bye bye!